Ug karon si ASEC John G. Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas para sa Malasakit Center update. Maayong hapon kanimo, ASEC John G. Yes, Secretary Andanar, maayong hapon. Dunay laing duha ka mga malasakit centers ang giablihan sa nasod, usa sa Visayas ug ang usa sa Mindanao. Labing bag-o nga malasakit center mao ang Malasakit Center sa Digos, Davao del Sur nga giablihan ni adtong October 26. Ang Digos Provincial Hospital mao kini ang 89th nga malasakit center sa nasod. Didto ang atong Senador Christopher Kuya Bongo nga giubaran sa atong Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Tino. Niadtong October 23, giablihan usab ang Malasakit Center sa lungsod sa Ubay, Bohol. Ang Malasakit Center sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa Ubay mao ang ika-88 Malasakit Center sa nasod. Dinhi sa Sugbo, laing Bisaya, na usab ang natabangan sa Malasakit Center sa Cebu City, si Joseph Donan. Natabangan sa Malasakit Center sa iyang sakit sa kidney. Apan, dili sayon ang iyang pagpaopera sa kidney kay gawas nga high blood, taas usab iyang blood sugar. Dako kaayo ang natabang sa Malasakit Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa iyang regular nga dialysis. Secretary Andanar, mao kadto ang mga update sa way undang nga pagtabang sa mga malasakit center sa mga Pilipino. Gikan sa Kabisayan, kini si ASEC John G. Gonzales, maayong hapon.